That's atong kilawon. Kay tamis kay kilawon ni lupoy. Dili na to gikuha sa bangag. Nagdali-dali og kilo mga tats kay ngano man giistapan pa atong habo no kay naminaw pa ta sa presyo kung pilay kaya sa buyer ani. Mo nang atong gikilawan sa diha. Tats, atchop na ginilaw. Dos, wa mahurot. Atag sa silingan nga marites. Akong gitindugan mga tats kay mangita kog asin kay kabalo ko walay bombay, walay luya, walay limon. So atong pag-asa dira asin og suka. Ang problema kay walay asin. Nangutan ako sa mananagat asa gibutang ang giingon tuwa sa bag. Mao na gidangat karon mga tats nagkilaw ta aning way asin-asin. Walay asin. Largo na ni. Tunggot sa mga tats. Oh. Siyempre wala man tayo choice mga tats na may suka dira. Largo na. Pilargo kinilaw importante na isuka. Tamis na sa mga tats og isa pa presko man ang isda. Pwede na way asin-asin. Kay nga naman perte ng gutuma. Na ipinirito nga bilong dia og napoy bahaw. Bilong-bilong. Mga tats, tamis kini kilawan mga tats bisa pag way asin-asin kay ang dagat parap na daan. May pinirito. Urot. Usibin. Urot mo yun eh. Balik yapon. Tawag ka sa bayer o. Ito na muna. Basta ang tao gigutom mga tats, wa na dagan istorya. Nagtuo ko ako lang ni kaon nga way asin-asin. Pati po di akong kauban. Pero nagbagot-bot po sila. Damay-damay na ni mga tats. Basta makakilaw. Uso na nakalod. Wa na asin-asin. Gutom na. Pag gumana mo habwa mga tats, amo din ang gikargahan og ice kay dili man na pwede mo lawod nga walay ice kay basig madawat ang isda. Mo nang dira pa lang sa daplin mag full starting na sila. Mga tats, mo ini kinabuhi sa libor. Oh. Basig matingala mo nganong ginalabay ang ice sa dagat kay ngano man duha ra man gud mi ang gahakot ana kay dili pwede magsaka kana og kay ngano man daghag bato nga dagko diha basig may slide ta unya mabunal na mao ni gidangat karon. Pero okay lang kay isa man pud ka banyera ang gihatag sa mananagat ana kay duha ra pud mi magbahin og duha ra pud mi magtrabaho ana. Mao na giganahan pud mi magtrabaho kay ngano man daghan mang isda ang gihatag. Adats. Baho man na tayo sa trabaho. Siyempre naglay patag sudanon. Atong sudanon. Bularo na to batats para nanap tayo hatag sa mga marites. Unya, muna sa to. Salamat sa tanaw. Thanks.